Mangungutana lang ko. Dulanday, I have and something to tell you. A question for you. Naa pa ba ang inyong mga kasing-kasing? They have a heart, Dulanday. If you're not, just call me. Pagbantay mo sa mga taong abtik og kamot. Beware of dog. And a quick brown fox jump over the lazy dog. Itago na ako sa pangalang Undong, taga Rojas Avenue. Just call me Undong from Rojas Avenue, Davao City. Tindero ko. Ako'y gamay negosyo, Dulanday. I have a small business, Dulanday, but very hot. Ninda ko kugay-ugay nga mga sapatos. My business is ox na ox shoes. Turoy mo diri, Dulanday. Nagsibo ninyo diri. Yes, Dulanday, come and get me. Ay kabalaka kung baho-baho ni kay baho na mo dagti. Yes, that's true. That's true, Dulanday. And no comment, no comment. Balitan ako mga kangkang mong tiil. Ako'y lapad nga sapatos din eh. I have a news feed, Dulanday. Your feet is very kang. Huh? Bitaw, Dulanday, bago ko naabot ani nga negosyo. You know, Dulanday, when I'm get this business, Dulanday. Pait akong kinabuhi kaniadto kauban ng akong lolo Kulas. It's very hard and like a ampalaya. Dulanday, my life is nothing like my grandfather Kulas. Akong lolo lang ang nagbuhi kanako, Dulanday. Yes, my grandfather loves me. Lives again, rather. Ay ang akong mama nang abroad aron na ibuhi kanako. But my mother is going to other country because she needed a feed me, a feeding program. Og didto na nagsugod ang gap na And this is the story of the start of my life. Ug ginini. And then, Nahitabo. what happened? Ah, Wow, pa. Ikaw na bahala sa kong anak pa. Kaya mato ko dito sa laing lugar pa. Mato ko Hong Kong pa. Ikaw na bahala. Ikaw na bahala kong anak pa. Ah, buk may ay nagilak pa, baby. Ay nagilak, baby. Undong. Ah, ikaw na bahala dito. Undong, baby, undong pa. Sige, anak. Sayo kong malipad pakaslaing lugar. Malipad yung ko dito ba kay kabalo pahit kay itong kinabuhay dito pa. Ah, pagpadalala ko ng kwarta ni mo pa. Ah, kasi kako sa bilang ko pa. Bilang magkako. Bilang magkako. Ano ako sa bilang ko? Ah. Kayo na, kayo ka. Bilang pa kay gusto ni mo. Bilang pa kay gusto ni mo. Tama niya. Okay. Pa, ato ko ba na Hong Kong pa? Ang bata pa. At iba na bayani pa. Tamihilang ko dili. Diba kita ni bataan ni mo, nilugog kayo. Bangal pa rin niya. Pa, ay, wala, diyan lang ka pa. Odong, ayaw may magpalami na dito, Odong, ha? After 21 years. Lo, Unsa man? Nakoy pangutana ni Mulo ba? Asa na kung mama, papa? Undong sultihan ka undong ang imong papa wa niya ko masayon kay sa gibuntis kasi imong mama. Wa naman mo pakita ang kanahan. Pero kung mama, asa man? Pero ba kayo mga mahimo ko sa mga bata nga na mga mama at papa, lo? Sayo ko ana po. Pareho po. Ang kabalo ka, lo. Ibok kay ko ang mga bata, lo, nga na mga mama at papa ba? Kabalo yung ka, lo, nga ako maibok yung ko ang mga bata. Kala sila yung mga mama. Eh, ba ko ana pa ina sige Ginoo niya. Batiyo no na bata. Nagdamag na dapat. 10 anyos pa ka. Lo, Dapat 10 anyos pa ka. Nasayop to na yung batiyo na dapat. Dapat, bugo siguro itong mat, lo. Hindi mo kwenta. dapat 10 anyos pa ka. Oh, bitaw. 10 years old, babitaw ko, lo. Pero, gutom na kayo ko, lo. Pagkaon na ko, nuglami kayo ko ko kanang chicken, lo. Kanang manok, lo, ba, lo. Kaya po kanang chicken nga. Kan, paano? Lo, seryoso ko niya itong wonder niya. Kumindi kayo ka, lo, ba? Lo, Wala ko ni kasama, oy. Ah, sige. Sige, ni mo gusto. Ah, paghuwat niya, mabalik ko dayon, ha? Asa ba ikaw, lo? Ah, paghuwat, di ko kasama. Huwat niya, pagbalik na ako, nana ko dala chicken. Sige, lo, sige, lo. Charan! Ah, uy! Ah, pagkaon na po. Ay, ala, ma. Giluto na na ko ng daan. Pagkaluoy niya ako nga po. Lo, salamat kayo, lo, ah. Apo, kung request sa tako eskwela lang tarong do. Kaya mo na lang doon na kabili Ay, eskwela, sa may eskwela, namdagan mi ng eskwelahan, namdagan. Pati hindi mo kundo nga ka. Hindi ka ka na mo eskwela ba? Kaya ka dalang soft drink, lo? So, saan? Ako dala o dara o. Ah, abre, abre. Ano? Ay, sa gata, lagi ka tagay pa sugato na nimo. Pati ka bata ka, di kirok di kay ka. Lo, gusto niyo ko mukha chocolate na ba? Kaya kung mga classmate, lo, ako mga kaila, lo, kaya na mga mukha ng chocolate, di ko tagaan, lo, lo, oy, kay ko, wala ko katilaw, lo. Mau ba? Ala, sige, di ka lang. Iwasan na ako ni Be. Ah, charan! Ay, Tabliya! Oh, tabliya! Grabe, ani. Lo, dali na, 3, 5, 16 Magnum. Wala, kay Kwan, Ah, lami kayo. Lami kayo, lo. Kaya ko katilaw, ani, lo. Asa ba kayo kayo, lo? Gawa mo kayo kwarta, lo. Ano si Kapinadi, ha? Yun na pa. Simplahin galing kong kape. Way kape lo, wag jud kumalo ka nga. Way kape, way asukar, way tasa, dili wala gyud. Way bugas. Way bugas, way gatas, way lamas. Sige, hulatan na diya. Ako ni bahala na. Tay, naman pa rin mo, tay! Kadali lang langga kinamili pa ko langga, ha? Dali ah, tay, tay! Kabalamiya ka, tay, ha! Kinahanglan ko makakuta karon, tay! Okay lang yun, tay, ba? Kaya ako rin permit ma-short, tay! Ano ba? Pagka, alam nga gasot sa mga pagkapati-pati ang ginanang imong paa langga, eh. Pati kahamis ko di mo. Nanabay naging nga gwapa kay ka. Ikaw pa yun, tay! Ikaw pa yun, tay! Nadukaroon naman sila ni Sulti, ha? Nadapasahon na pa. Ang mamilis ako din sa kupaliton, ha? Sige, tay! Mamili na niya, tay! Asa to sa amin, diri, Pi? Wala naman may pulpos diyan, kay gaw-gaw na lang. La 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 la. Kalipat na siya. Isok-sok ko na rin na pa. Oy, pwede. Kani. Kay kaning nukos nga bulan, isok-sok ko ni Kristo. Isok-sok na kada. Nagtinugtos daan na bugas. Ay, oh, nangisa pa kong dilata kay bawal kong karne. Kanang dilata kay bawal kong karne. Bugas siya. Napay asukar. Kaning kape kanina kay pardi kayo di kay tagabaan. Nagkata na sa tulit bigyan sa Palitan ko ani kanila nga ko ang gamay nga kuan ko krumbe. Ay gamay krumbe. Ano lang sa kahuwa man jud kilay kinsilyo mo ra man gid ya. Okay, tay. Tara, tay, oh. Ay, salamat at na ko lang gahan. Sige, tay. Balik pa. Gwapa ko, tay. Ay sa kuwapagin mo. Kung nabatanon pa lang ko nawiyab na ti ka rin. Us tatay ko kang maka, us tatay, oy. Duman ako kayo ng tiyan, pagsumakrot ako yung inyong tiyan. Tay! Tay! Tay, asa man jud kagagita kwarta, tay, nga dagan magagaging napalit, tay? Ikaw, bata pa ka, 10 anyos pa kayo kay patakag istorya. 10 anyos pa ka. Sa alag gani tay, nganong dili manong baan pamangka, tay, be? Kanong pan kuan man nga dagan mga kwarta, tay, nga. Paan man ta kakayo, tay? Apo, Ano na, tay, ana ah. Apo, kung dilita mo, mo diskarte ako. 10 anyos makaka Kung 10 anyos na magdodua di kang laway. Iyo ko 10 anyos, sino may buot? Oh, imo na po na pabula-bulaon ni mong laway niya sa kumutog pa. Maglagot suga ni mong dilaw, litkan ko na. Apo, Dili, tay. So tiyan si ka, apo, undang paminaw. Kung di ka mo diskarte, mamatay ka ni kalibutan na. Tay, bata pa na ako, tay. Ikaw ba si ikaw si Ano ikaw siguro, tay? Una-una, kung wala ko nagpalbuhat, kagipakaon, hagbay na po kanuwa. Tay, salamat kay tay, ha. After 10 years na po. Tay! Naunsa ka? Nasa ka, Tay? Di ako magdugay, kalimutan na. Tay. Ayaw kong biyahe, Tay. Ikaw rin biyahe, nagbuhay ako, Tay. Ikaw rin nagbuhay ako, Tay. Ay, wala ko mamagpapatay. Ikaw rin bigyan ko kauban. Tibok na ko kinabuhi, Tay. Ikaw rin kita ako pamilya, Tay. Ayaw kong biyahe, Tay. Ay, hindi ko mabuhay ang waka, Tay. Wala na ko'y pagbitingan. Ah, Wala ko'y tambal. bakit tambal? Tay, tayo. Imna na, tawa-tawa. Di na pwede. Ganun makaya. Di mo tayo makaya, di mo tawa-tawa. Kung maglisod na ko po, taga na kang CCTV ron. Hindi na makaya. Sibot pa sabot mo, Tay. Pasaylo ako. Apa niya? Kung gusto ka na naman, Ano siya? patiwasan ko, patiwasan. Nawata kini. Sa ba Tay? Ngipon? Itom kay nga ngipon. Usa man eh? Bato niya ang ngipon. Lipon. Mura man ngipon nga. Lipon na sa kilat. Unsa? Unsa kuno? Ay ay! Di ati ka. Tugudan ang ipon sa kilat na. Gongongi ko, Tay. Ako sa hilaptan ako di ko masakpan. Unsa? Kung nanabuhi ka, pasaylo ako apo. Ah, Ipakaunti kahat ng mga hinilabot. Puro dito nimo kinawat ang ipakaon mo sa ko, Tay. Ha? Kung di ko Wa oray kagadae. Ha? Tay? Oh. Istorya. Pasaylo ako. Pasaylo ako, apo. Suntian ka para mag. Kaya ipakaon ko nimo kinawat, Tay. Sila ka tuig ko nang ipakaon mo kinawat. Ako, apo. Lami man pud biya. Ay, labi ni Tay. Apo. Pamatay na ko, apo. Tay, ay ko biya. Tay. Gamita na. Kung gusto ni mo, hindi ka masakpan. Kung gusto mo masakpan na inagamita. Hindi na ko magamit yung bisag asa, Tay. Ha? Tay! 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 Dong! Ginaw tambal eh, Migs. Asa ni? Nga ka nga tambal ah. Na pwede mga $60. Ano? Ano ba na yung tambal? Bantag wa kay ikabayan, ana, ha? Ay, kabala ka, kaya na ko eh, kabayaran eh. Ay, kabala ka nga wakay bayad, si palit ko dire. Ano ba ka mo gusto? Kala tayo ko kaning, kana. Taas kayo kay English ano sa tagpuan? Kung si Patugot. Kani ba kani? Kana. Mudagan ko. Hoy! Hoy! Tay! Tay, epektibo ginigilipos kila tayo, yung na lakpan, Tay! Tay, asay ko, tay, tambal tayo. Ayaw na, apo. Di na ko na. Asa may magusto, Tay? Suntian sa tika. Kung sinita mo sa kuha kaniya ito. Sige na, Tay. Istoryahe ko na ko, be. Sige na, be, tay, be. Okay, di. Ang data mo. Pangilat. Gudalagdog. Murbi. Kilat pa ingon sa kuha. Budagan ko. Budagan ko. Paingon na din kilat. Paingon ko. Ayaw! Ayaw! Ah! O, dili tabo sa kwa. Ah, wala na wala. Grabe tayo, no? Ulan-ulan, begitu tayo. Porke takiji, no? Ah, tayo, akong uyab. Darling, dili, dili, darling, tingog po niya, darling. Pag wala kang abot, darling, akong lolo, darling, ba? Matkin akong lolo, darling, oh. Wati na lang yung kapirmahan, darling. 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 Darling, ay, padol nang imong gibit-bit kay matagak ka nag ulong lolo diha. Dili, dili. Sige lang, kamatyo na nabitaw na. This is Cobra. This is mo. Ah, ah, ah. La, la. Imuha na ng ipon sa kilat. Imuha na. Lugi, atag na lang nimo sa kuha kanila. Nang labot man nimo lang tika gid og. Huwag ang imuha na. Ah, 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 la. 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 La di la la di. Hoy! Pinulim sa iba ba? Ah, salamat, Pat. Ba't mo magpulutan, Pat? Ko'y bahala, ko'y bahala. Wata mo din, Pat. Grabe, sige ni mata. Mano, ang tigay mo. Ka. Ano, kung ikaw, dili pala ko. Tarang! Ah. Ah, ada, okay, ito na ning, pulutan na ni. Pili lang. Nay pabo, nay pato. Nay pabo, gikan ni sa kong amigo iladod, kung ikuha, kabanday. Ah, kani pabo. Grabe, napalag ni Maruya, ba? Ah, oo. Dapat hakbang na. Ah, malipat. Akbalo kung sa kuha. Memory sa lisigang eh. Kapal na ako sa lisigang ako na pina... Sayo mo, gusto kong cellphone? Kali lang. Tada! Grabe, pizza din naman gamot. iPhone 12? Asa ka na? Nakasilpon man na yun, Dani. Grabe, grabe. Ah, isa-isa mo, isa-isa mo. Di tagabahan, Dani. Pag di ka magbago, bulagan ta ka. Ay, ako na si Tart. Dili, dili na na maayo imong gipangbuhat ba? Ilubong na nato na. Ah, sige. Ay, pero ako, lagi ilubong na ako ni. Oo. Ah, dra, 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 ilabang, ah, dra, ah, ako nagilabang, ah, ah. Ah, kasi sa loob ka na, lolo. Lo, imuha na nila, ay, damay-damay ni problema ni mo, lo, ha? Ah. Ako ilabay, ha? Ah. Lahi man to imong gilabay. Tara, ah, tara, ah. Ah, ah, ah. Sige, sige na, tabunan na Ah, nato. tabunan na ta, ah. Wala. La. Ang asa man ka karong ibutang lo, ba? Bahala na kasi mong kinabuhi lo, tiguang naman ka. Basta kay ako dre lo, nakoy kauban ako kung uyab din dito mo dito dito si Hindi ko gusto masunod ko si mong yapak lo, si mong mga binuhatan lo. Kapoy kayo lo. Tara na, mahal. Masunod ako, masunod ako. Magstorya na pa may lolo. Lo. Kalau kalau sa maga, sa parinti mong lupin? Grabe kay kakawatan lo ba? Nya karon gidamay-damay pa jud ko nimo. Ikatis pasasanahan na po. Ah, lo, lo. Dalaw ka. Ah, darling. Ay ko ah, Lo, dili lagi ko masunod, lo. Di na ko, tama na to ako, lo. Di na ko masundok atong imong mga binuhatan, lo. Masibog ka, pigil panguwas convenience. Usap ko ng mga tindiras convenience ay magsige raman po mga tanga, mao na sa tik-tik, tapay sikyo, pagsabo pod. Sira katog. Salamat ka na ilan suso kay kung wapadakpan ng tato. Pero wa pa tayo CCTV sa una ato, lo. Wapa, sa mirror ka dato ra. Ito pag si Lolo, nga patay naman tani. Lo, muli na ko, lo. Salamat kayo, lo. Ay, mo na lang ipon kilat, lo. Sige ako, ayo ako. Sige, lo. Mamistik na. Ayaw ko, ay kami sa kuha, lo. Mo magkukwaon. Pa, makikandila. Atis karon, nagbago na gyud ko, di na gyud ko manghilabot, bahala na. Wala na ko yung ipon sa kilat. Going straight na gyud ko. Ha, dali on, dali, kibali oras. Ha! Yeah! Kailangan ka na ikaw ng kilat. Sweetheart! Imta ng kilat akong... Ikaw kong bukas. Ako, ang ipon. Ang ipon sa kilat si Dada sa kong bangkil. Gimingaw ko sa kong lolo Dulanday. Pertigid ka maldito gito ko lolo. Abtik yung kay kamot. Mao dato yung dagon aron di siya masakpan kaniadto. Pero ang tinuod wa pa mo ko'y CCTV sa una. Siyempre sa side ko nga dili maayo na nga binuhatan. Mao no nakadesisyon ko magnegosyo na lang ko uga o kayo nga sapatos. Sa karon, say na akong pamuyo, kauban si Klangklang nga akong asawa, ug ang among duha ka mga anak. Patukar na lang ang among team song ni Klangklang Dulanday. Og Lolo Kulas kung asa man ka. Diha na lang ka, Lo. Anto din na lang, inyasuwat magtatampo. Ondong. When I'm feeling blue, all I have to do is take a look at you. Then I'm not so blue. When you're close to me, Sir, chicken na sa lahat, sir. I can feel your heartbeat.